dasok sa imong ulo, ni dahili hamilin mong dugo. Matag sa manlabos sa lawas mo. Hello, mayang gabi. Mao gini atong live, ikson ganina nag-live ta sa prisuhan. Pero kanay gid atong live ron. No, ay gihangyo ko nila igsoon ning bisita ko. Gihangyo sila nga mawali jud ko nila mao tong nag-live ta kadiyot ganina sa prisuhan mga igsoon mga 30 minutes, no? Pero nagplano na ko daan nga nig uli mag-live ta dire. Kumusta igsoon? So ako sang i-share igsoon na kamo dia pag start na mo, no? Pwede na mo magsugod igsoon. Diyan na ko. Itong ganina, kuha na to siya kanang Makati ba? Mao gini tinuod. Ganina nagwali ko dito sa prisuhan. So karon naabot na misbalay igsoon. Actually ganina igsoon kuan man tato kanang igor ko ning bisita ba. Ilaag ko sa police station. Unya nihangyo man tong mga inmates, mga piniriso nga mag-Bible study at pastor kay gimingaw mi. So mao to. Kaya ako silang ingnan nga mubura kay mag-live pa ko ning uli. No? So before ta magpadayon igsoon ato sa ning ako sang i-share niya kamo sa diha kabalo na mo. Pwede na nato ipakatag ang pulong sa Ginoo. Pwede na mo mag-mention diha sa inyong mga higala in the comment section. Pwede na mo mag-type og at followers at highlights at everyone. Para sa kamayaan sa Ginoo ni mga igsoon ako sa dire. Shout out si Tintay City viewers. Ako sang i-share igsoon. Kamu po diya pag-share na tayo igsoon. Nindot ning sa dili pa ta mga tulog ato ang pamalandungan. Atong namnamon ba pulong sa Ginoo. Praise God. Okay, done sharing. Kamu na pod. So managog share ison, kumusta mga higala? Wala ta ka live ganinang hapon. Kay nami appointment, no? Nami gilakaw sa syudad sa Bohol. Tagbilaran City. Nya pagabot na mo to gabi na minaabot nya. Gi-invite man mi og kanang na birthday ba. So pero ako ning dalikyat sa kog adto sa police station. So mao to nga nakagipawali ko dito sa mga inmates mga igsoon. Brother Edgar Joda Ikoy, long live Pastor, long live Brad. So ako na shout out akong Brad dito sa SEA Skiptron in Arms. Iya man kong gitagaan na ni nun. No, akong Brad dito nga police, SEA Skiptron in Arms, si Patrolman Sir Brad Milyoria. Long live kanunay Brad, salamat kayo. Long live Pastor from Delta Omega Chapter Mandawi Council. Okay. So, ang shoutout ng mga brada sa Delta Omega Chapter Mandawi Council. Long live kanunay, uban sa grasya sa Ginoo. Pataas na itong Ginoo mga igsoon. Para sigurado ang long life, ang taas na kinabuhi. Okay? So, ang shoutout no, tanang mga brad na ko diha. All Skiptron around the world. Lain-laing kanasuran, lain-laing chapter. Mga brad, abante ta. Magbuhat ang mga maayo nga makapahimaya sa Ginoo. O ipataas na tungalan sa Ginoo kanunay. O sa mga brad na ko sa SEA Skiptron in Arms, long live kanunay mga brad.
Mayang gabi, Pastor. Shout out from Davao City. Felis Faye Toralba. Og shout out sa kong amigo nga pulis nga na sa Davao karon. Na-sign sa Davao Airport. Okay. Sir Judah, Sir Rudy Abergonzado. Thank you. Thank you, sir. Thank you kayo. Okay? And ang shout out ang mga piniriso sa bisan asa nga prisuhan. Okay? Kabalo na mga igsoon nga mauni ang ako ang usa sa pinangga mga piniriso. Dili man tanang alagad sa Ginoo hilig og tigsulod sa prison pero ako ganahan jud ko. Kay nga na ko sa una gihukman sa kadaghanan apan gibag-o sa kaytas-an. No? Shout out na ko ang Toledo City Jail. Shout out na ko ang Talisay City Jail. Of course, Cebu City Jail. Cebu City Jail Christian Fellowship. Shout out Brad Aris. Okay, and sa bahay ni Kuya, no, shout out mga brad na ko diya nga gikan sa kangit-ngit apan nangalagad na sa Ginoo. Mga kanhi gikan sa kangit-ngit apan karon nagsubay na sa dalan paingon sa langit. Abante ta padayon ta mga igsoon para sa kamayaan sa Ginoo. Amen. Mayong gabi, Pastor, watching from Davao City. Sige gigug tan-aw sa imong mga video, maka-bless kaayo. Himaya sa Ginoo tanan na igsoon, no? Himaya way atuwa dia. I'm just God's instrument and ako na lang gibuhat para malipay ang Ginoo. Okay? O akong gi-shoutout ang mga higala na to, mga jail officer, okay? Nay kanunay diri sigtan-aw na to mga igsoon nga naa ni siya na-assign sa Oroqueta, di ba? Oroqueta man to nga jail, BGMP. Shoutout sir. Sa tanang mga jail officer nga nagsubaybay na to kanunay, maayong pagtan-aw, maayong pagpaminaw. Shoutout sa tanang mga higala na to sa Philippine Army, mga military, mga brad, no, mga igsoon, mga sir, salute. Namo sa akong pagampo. And then akong gi-shoutout sa ang tanang mga kapulisan. Okay, nga mga duols kong dugha, no? Shoutout Camp Osmeña, Cebu. Okay? Shoutout Tagbilaran City, Barracks. Shoutout sa akong Tagbilaran Police Station, tanan mga station sa Bohol nga na ko yung mga kaila. And of course, diri sa mua nga dito ko ganina, Clarin Police Station. Shoutout among hepe diri si Police Captain Sir Eliasar Milumida. And of course, ang uban mga estasyon igsoon nga na ako'y daghang kaila og amigo. Tubigon Police Station. Napoy mga brada ko diya from SEA, Skeptron in Arms. Ari sa Antiquera Police Station, na diya akong classmate nga hepe karon, Police Captain Jasper Reyes. And ari sa Bayan Police Station, Candihay Police Station, nga na diya akong brad. Kinsa man, Police Captain Albert Sator. Okay. And then San Miguel Police Station. Nasa diya akong amigo, si Police Captain Onyot Intraleso. And of course, akong brad nga igagaw ning tagiya ning naghatag ng ganina si Brad Chip sa Talibon Police Station. Police Captain Brad Amser Milyoria. Okay. Pwede na ta, abante ta. Magkuhan sa tamag. Anyway, ako rin gipasalamatan na to ang mga subscribers. Kabantay mo ni Oban Ikson nga na mga naka-green nga mga nasa comment section, mga naka-green ba ang ilang name? Naimurang na green ito. So mga subscriber na to. So thank you mga subscribers and mga followers, mga viewers. So today, ning reach na ta sa 84,000 followers. Salamat sa Ginoo, himaya sa Ginoo. Salamat sa inyong pag-invite sa inyong mga higala nga mo follow sa tong page Ikson. And akong gi-shout out din na mga nag-send og star ko. Salamat kayo, no? Wadyo ko nangayo ninyo. Okay? So, kuha na tama Ikson, mag-ampo na ta kay murag lawom ng gabi niya, murag nanap ko ilakaw ugma. Kay nako invitation sa brad nako niya murag ugma. Aw sa mga viewers nako na mga followers, nako ugma sa Loon di ay. Unya mo adto mi sa Loon Police Station. Unya mawali ko sa mga piniriso sa dito sa ilang prisuhan. Kay bawa ng mga Ikson, bisag watay sweldo, watay suhol, pero naigugmam tas Ginoo, so atong ipakatag ang kamaturan. Di ko ganahan maghilom Ikson. Gusto nako ipasundayag, gusto nako i-share sa uban kung unsa kagamhanan ang Ginoo. No? Mo na Ikson, no? Inday Malin, thank you kaayo.
subscribe. Good evening, Pastor. Salamat no, new subscriber man siguro na siya. Good evening, Pastor. Shout out ako ang family kauban nako diri karon naminaw akong bana. Okay. Brad. Magkita jud ta pohon ba? Regard ko sa imong bana, Inday. Ayay, di man masimor. Okay? Good evening, Pastor. Shout out sa ako ang family kauban nako diri karon naminaw akong bana si Dad Raman. Okay, mao ra ba ni? Na may simor nya. Di man mapislit. Okay? Basta mao na no. Shout out, Brad. Salamat kayo. Nga imo dahil gitugutan si imo ang lovely wife nga mo simba, okay? God bless, iampo ta mo inyong family. Kay naa ako nagpaluyo. Ang mga unos mulurang ra na. Iasa ra man ang mga unos kung naa nagpatunga mulaban na to ang Dios. Wala ra na. Ang Ginoo may ato ang kusog, okay? So, let's pray, okay? Anyway, pasensya na dahil mga igsoon ng uban, dili na ako mabasa ang comment section kay daghan kay moabot gud ko sa kalibo dire nya magsige kog kure-kure bitaw. Og pasensya mo sa uban nga dili na ko matagad kaayo usahay sometimes inyong mga message sa inbox kay daghan sad kaayo nya usay busy ko ba. Okay? May gabi, Pastor, na bless ko. Kaayo ko nimo ganina sulod sa prison nga wali ka. Usa ko ka BJMP applicant karon. Okay. So mao na akong usa sa ministry, Brad. God bless. Prisuhan gid kay mao na akong ganahan, no? Kaning mga tao bitaw nga gihukman sa uban gitawag nga salot sa lipunan, ganahan sa kumuamping nila mutagat, concern kay ko nila. Dara. So ang husband ni Inday Malin kay si Daddy Jeps Montalvo. Og ako ang mga kids, Pastor, si Ati Saysay, Ati Aris og Baby Alaya. Mao ba niya akong pronunciation, Pastor? So God bless to your whole family, Inday. Thank you kaayo. Let's pray. Magampo tayo igsoon. Ako na nang gibalik-balik igsoon nga sa panahon nga mamalandong ta sa pulong sa Ginoo. Kinahanglan nga ato sa sing i-welcome, knowing that without Him we are nothing. Dili na to basta-basta matugkad, masabtan ang pulong sa Ginoo. Gamit sa atong kaalam kalibutanon, kaalam nga tawhanon. Amen. So let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord. Again, for another blessed opportunity that you have given to us tonight. Salamat kay Ginoo. Lord, dili tanan karon Ginoo na ay chance, na ay panahon, na ay higayon nga mamati sa imong pulong. Apan salamat kaayo aning oportunidad nga imong gihatag kanamo Ginoo. Salamat kayo Ginoo nga imo ming gitagaglain higayon nga mamati na usab mamalandong sa imong balaang pulong Ginoo. Apan sa dili pa mi magpadayon sa unahan-una sa tanan Ginoo, susiha among kasing-kasing. Susiha, Lord, ang kinasuluran namo, Lord, kung namay mga butang nga nakit-an nimo Ginoo nga wala ka malipay pasaylo ami Ginoo. Himo aming takos, himo aming angayan, mamati, mamalandong sa imong pulong. Ug samtang mamati kami sa imong pulong, inatagay kami kasing-kasing mapainobsanon, kasing-kasing madinawaton, kasing-kasing nga andam magpakorek, andam mudawat Ginoo og pagtambag, labaw sa tanan andam musunod sa imong mga pulong. Tagayosab kami Ginoo kaalam nga langit nun, kahibalo nga langit nun, aron among matugkad ang imong pulong Ginoo. Kaya nasayod kami nga dili na mo ni masabtan gamit sa among kaalam lamang nga kalibutanon. And then Lord, samtang magapadayon kami tagay kalinaw among una-una Ginoo nga walay laing ma-focus, walay laing masentro, ikaw lamang Ginoo. Lord, salamat kaayo. Ikaw lamang among ipataas karon, walay relihiyon, walay tao, walay pastor, walay pundok, walay grupo ang maisa. Kung dili ikaw lamang, it's all about Jesus Christ, the King of Kings and Lord of Lords. So ipataas ka namo Ginoo, bayawon ka namo, amo kang simbahon ining kagabhion Ginoo. And again, amo kang gi-invite nga mo patunga, mo pataliwala sa mong pagabuhaton karon. Lord God, I pray sa tanang mga viewers karon bisan asang dapita, kutob sa makadungog nini, kutob sa makakita nini Ginoo, ipabati imong gahom, ipabati imong hikap, ipabati ang pagpanglihok sa Espiritu Santo Ginoo. Panalangini ang tanan nga nagtan-aw karon Ginoo. In Jesus name. So Lord, again salamat kaayo. Holy Spirit, mamuhat ka. This is your moment. Let your will be done, Lord God. Mao kanimo pag-ampo amahan sa pangalan ni Jesus. Amen. So nining taknaan na natay 258 viewers. Mark Anthony Tizon Flor, good evening Pastor, watching from Pagadian City. God bless Pastor. God bless you more Igsoon. Mayo Jess, salamat sa kanunay pagtanaw Igsoon from Davao. Okay, God bless you. Salamat sa kanta, worship song Pastor. Huwag sa payan, himaya sa Ginoo.
Okay? Start na ta, kay gabi na. Ugma, nanapot ko ilakaw, igsoon. Okay? So, itong pamalandungan ang mensahe sa Ginoo karong kagabion, mga igsoon, makita sa... Actually, mga igsoon, ang atong topic for tonight, nga ni, magunin, naidagang nangutanan ako ba nga, unsaon nga, ay, ganina, naay usa ka OFW. Sister, this is for you. Tanawa ni, ako kang i-appeal sa akong live, no? Nangutanan siya ako nga, karon daw, OFW siya, ninglikay siya sa iyang mga binuhatan nga dili maayo na. Nasya karon dito mga igsoon sa dapit din dito sa siya gibutang sa Ginoo. Unya nangalagad siya sa Ginoo, wala na siya nagbinuang. Ang iyang giingon ako is basta daghan murag naa siya murag nakakuan man siya, nakakommit siya og murag adultery, murag something ana no. Basta naa siya daghang mga kabuang unya palahubog siya daw siya, nya babae siya no. Dili na ko i-mention sister kay respeto tika. So ang iyang giingon nako igsoon is pastor tabangi ko nga kung muuli ko da sa Pinas, hapit na siguro siya muli. Kanang unsaon nga magpadayon ang akong kabaguhan diha. Kay diri daw sa Pinas daghang tentasyon. Okay? So para sa akong brad nga nagsigig pangutana nga unsaon nga magpabilin nga dili na mubalik sila sa makadaot nga bisyo. Or what I mean is unsaon nga ang kabaguhan nga atong nasinati karon mutunhay or mulahutay gyud hangtod sa pagbalik sa Ginoo or hangtod nga mutaliwan ta ni kalibutan nga magpabilin tang adunay kabag-uhan sa kinabuhi. Unsaon nga magpadayon kini. So mao ni atong topic karon, okay? So atong basahon karon igsoon ang Juan kapitulo 15 bersikulo 5. Actually ganahan ko ni kay ako ang puning kasinatian. Okay? So again, Juan kapitulo 15 bersikulo 5 nag-ingon diri ang pulong sa Ginoo. Ako ang punuan sa paras. Kadaghan ako ni gi-share pero akong balikon kay lahi na po akong punto. Okay? Again, Juan kapitulo 15 bersikulo 5 nag-ingon diri. Ako ang punuan sa paras. Si Jesus ni nag-ingon. Og kamo kita ang mga sanga. Ang magpabilin kanako og ako diha kaniya mamunga or mamungag daghan. Kay kun wala ako, wala kamoy mahimo. Ang Dios magapanalangin sa iyang balaang pulong. So, niining kagabion igsoon gipanumduman ta ni Jesus sa iyang mensahe. Sa iyang gisulti ngadto sa mga katawhan ug sa iyang mga disciples. Amen. So niingon siya direo, ako ang punuan sa paras. Okay? Og kamo ang mga sanga. Tanawa, ang magpabilin kanako og ako diha kaniya. Of course, kung magpabilin ta sa Ginoo, magpabilin gyud siya nato. Kung atong biyaan ang Ginoo, wa tay mahimo, wa poy mahimo si Lord, di na ra gina siya pero as long as magpabilin ta sa Ginoo igsoon, ang Ginoo magpabilin sa nato. Amen. Kung mubiya ta sa Ginoo, pabuton na pud niya. Amen ba? Ingana si Lord. Okay, again, kung magpabilin kanako o diha ako diha kaniya mamunga or mamungag daghan. Okay. Darang tubag, no? Ingon si Jesus mga igsoon nga. Sa dihang magpabilin ta sa Ginoo kanunay. Magpabilin ta siyang presensya. Magpabiling lig-on atong relasyon sa Ginoo. Magpabilin tang nakakonektar igsoon sa Ginoo nga may atong punuan. Magpadayon atong bunga. In other words, mga igsoon, ang kabag-uhan nga atong natagamtaman sa diyang nangalagad ta sa kaytasan, sa diyang nahimugso si Kristo sa atong dughan, magpabilin yun na. Amen? Sa diyang magpabilin ta, makakonektar ta, mukonekta kanunay sa punuan, dili yun na kalikayan, ang bunga, magpabilin. Unsa ang bunga, pastor? Ang tinud-anay kabag-uhan nga atong nabatunan, igsoon. Magpadayon na. Apan, maulagi? Kung mo disconnecta, kung mo distansya ta, kung mubiya ta, kung mukang ang atong pagpangalagad sa Ginoo, dakong posibilidad nga mubalik ang atong pagkabalahubog, mubalik atong pagkaadik-adik, mubalik atong pagkadautan, mubalik atong pagkasalot sa lipunan, mubalik atong pagkabakakon, mubalik atong pagkamarites, mubalik atong ngilad nga batasan, ngilad nga binuhatan, once mukang ata. Amen? Kay kung mukang ata, dili ta magpadayon og bunga. Kaya gingon sa balang kasulatan, kung magpabilin kanako ug ako diha niya, matod pa ni Jesus Christ, magpadayon, mamungag yun. So, adunay padayon nga kabag-uhan sa atong hinabuhi mga igsoon as long as magpabilin ta ni Lord.
No? Kay ang tumoy, niingon siya, kay kung wala ako, wala kamoy mahimo. Kung wala ang Ginoo sa itong kinabuhi, igsoon, parehan ako. Parehan ako, igsoon. Ako, igsoon. Kabalo naman mo kusagaran diya, no? Kadungog na mo sa akong testimony nga, I was a former drug dependent, former drug poser, former drunkard, former nakabuntis, unsa pa gina, former kanang butan talag marijuana user, no? Rugby user, Bulkasil, ing sa Pintilpin. Unsa pa to'y uban, pintura, gasolina. Ganina nagpatubil mi mga igsoon sa kana bitawng gasoline station ba. Patubil ngit, ingana kong anak, humuta humot daw ang gasolina, so nakinumdum ko, bugoy ni batao, sa una adik-adik kan ko ngani, no? Ingana ba? So mao to mga binuhatang sa kangit-ngit. Gibag-o ko sa Ginoo uban sa iyang grasya ug iyang tabang. Pila ka tuig ko nagsigatim nga magbag-o, ra ko utob. Apan sa diyang ning surrender ko sa Ginoo, igsoon, nangalagad ko ni Kristo, nakigrelasyon ko sa Ginoo, ning connect ko sa punuan, ning connect ko sa punuan, naami ka ng connection or let's say, intimate relationship with Jesus Christ, nakabaton kong tinud-anay ang kabag-uhan. So na-set free ko, gikan sa lain-laing makadaot nga bisyo. Apan igsoon, maunay ang pulong sa Ginoo karon. Bisan pag nabag-o na ko karon, more than 12 years na ko nga wa na mo inom mo sigarilyo. Mo inom pa ko pero tubig na lang. Nakainom day ko mga igsoon kana bitang wine nga kanang katumanggong nagwali ko, speaker ko ba. I remember nag-giheld to ang ilang anniversary ba to or Thanksgiving sa somewhere in Dawis, Bohol, sa resort. Kunya, pag human ako gwali igsoon, gitagaan man ko og kanang wine bitaw nga nay nakabutang og 0% alcohol nya lami kay imnon. So gitagay-tagay na mo sa kong asawa pero wala di man to parehas tanduay, no? Sulain po to nga klase, no? So mao to nakainom ko pero regarding aning pero kung isgutan nato ning mga tanduay, mga Red Horse, mga Emperador, mga Kulapo, Green Perico, unsa man di audi ko ning Green Perico, Kulapo nakainom ko. Wala na ko na tanan. Apan bisan pa man igsoon kung ning biya na ko na. Wala na ko nagsuyop karon og shabu igsoon, wala na ko na maligya, wala na ko na himabay, womanizer ko before. No? Wala na ko mag-rugby, wala na ko mag-bulkasil, wala na ko mag-marijuana dope ba, dope. Mao na term sa uban. No? Apan kung magkumpensa ko. Apan kung mukang ako sa Ginoo. Bisag pastor pa ko igsoon, pwede ko mobalik sa kung kaniadto. O nang way kumpensa, ingon na balang kasulatan, ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya according to Jesus Christ. Mamunga siya, magpadayon ang iyang bunga. Sa ato ba na yung ang atong natagamtaman nga tinudanay kabag-uhan, magpadayon. Amen? Magpadayon atong tinudanay kabag-uhan, atong new life in Christ, igsoon. Magpadayon as long as we are connected all the time, every time sa punuan. O kinsa tong punuan nga mao si Jesucristo. So yung gingon diri ni Jesus, John chapter 15 verse 5, ako ang punuan sa paras o kamo ang mga sanga, no? Siya ang punuan. So nakakonekta, as long as nakakonekta sa atong punuan nga si Kristo, makabaton tag bunga, no? Apan kung mukhang ata, mao na gitawag og disconnect, walay bunga. Ako ning gibalik-balik son kanus aman ta kitag sanga nga giputol na namunga pa, wala. Ingana sa ta. Ang atong Kristohanong kinabuhi, bisan naatay kabag-uhan karon igsoon, apan kung mukhang ata, kay busy na kay sa atong trabaho, busy na kay ta sa atong negosyo, busy na sa atong pag-eskwela, busy na sa atong mga racket, busy ta sa bisag unsa kada adlaw igsoon, wa ta kabantay ning distansya na ta, ni kang aka, tingaka mudawat na kaog tagay. Mudawat na kaog tingaka mga igsoon, tigitintal kag suyop ning balik na kang man. Ni kang aka once mukhang ata mo disconnecta sa punuan nato nga mao si Kristo, nay dakong posibilidad nga mobalik ta sa atong binuhatan sa pagkadautan kaniadto. Mao na igsoon maningkamot ta ingon nga mga alagad sa Ginoo, ingon nga mga nagsunod ni Kristo, maningkamot ta nga everyday mudot-dot ta. Everyday igsoon dili gyud ta mo gitawag dili ta mo kana bitong mukhang no? Dili kita mo distansya sa Ginoo, but instead, every day, mo spend tag quality time ni Lord soaking in the presence of the Lord. Amen? Kay kung mukhang ata ay kumpiyansa, mukhang aka, makita na siya, ay, automatic. Balik tas kanito, tintal ta. Amen? Kay mao ni gingon remake so ng last line, kay kung wala ako, wala kamoy mahimo. No? So kung wala ang Ginoo, dili ta mo bunga. No?
Kung wala ang Ginoo sa itong kinabuhi, igsoon, dili na ito i-appeal kung magbag-o ta, walay kabag-uhan. Mao nang but-but ng gingon sa uban. Nay uban mga igsoon, mga bashers na kumingon nga, pastor, nabag-o ka sa pag-adik-adik, tungod na kay ginusto nimo. Ayaw gi-apil-apil ang Ginoo, giingnan ko igsoon nga, wala na ilabot ang Ginoo sa kabag-uhan. Ayaw idamay-damay ang Ginoo kay ikaw may nakaingon nga adik-adik ka. Pero wala sila kay bawo mga igsoon, nagingon ang balaang kasulatan, lisod ning wala maswito og Biblia. Sige rag paminag wali, sige rag tando, pero giilad dayto. Mao na igsoon nga kinahanglan maminaw ta, mamati tas pulong sa Ginoo. Aside from that, mubasa sad ta aron makabalo ta og ang giwali tinuod ba? Og di ba na gama-gama? No? Kay basin basahan mo dia og John 3:1. Familiar? Di ba? Tikataka da, di ba? Mao na mga igsoon, dapat aware ta. Ako igsoon di panghambog himaya sa Ginoo, murag nasa 4 to 5 times ko nahurot na ko ning Biblia basa. Pero magbasa gyapon ko, sige kog basa gyapon igsoon, no? Kay aron aware dili ta mailad kasagaran sa mailad sa sayop nga pagtulunan, sayop nga doktrina. Kaya ang Biblia way basa-basa gipaabog-abugan ras balay. So bisag unsay madungog nila, puro amen, pero wa na ning tipas na. Bantayan na igsoon. Amen. Sumaw na igsoon nga, kung gusto ta mga igsoon nga, one of the, let's say, way, usa ka pamaagi, or usa ka, pamaagi nga, kana bitaw, nagpabilin ta nga nagkakonekta ni Lord is, kanang pagbasa sa pulong. Kaya iyaman ang pulong. Kung sa inyo sa balang kasulatan, in the beginning was the Word, and the Word was with God. Mismo, and the Word was God. The more we spend time or quality time sa pagbasa, sa pagmamalandong sa pulong sa Ginoo, nakakonected ta. Amen? Connected ta sa ato ang punuan. Sadly, so na yung mga, di man ko magigdebate, pero ang uban, may no? Sila daw tinuod, nakakonect sila. Kung tinuod, ikson nga nakakonekta sa Diyos nga buhi. Kung tinuod nga nakakonekta ta, we are connected to Jesus Christ din. Makita unta si Kristo sa atong binuhatan. Sadly, subo pamalandungon, dagang niingon nga sila sakto. Sila kuno ning sunod ni Kristo. Si Kristo ilang punuan, pero ang binuhatan, wa nakita si Kristo. Ang batasan, wa nakita si Kristo. Wala mo biya sa pagkadautan. Ingana ba si Kristo? Ingana ba'y kinaiya ni Kristo, no? Ano igso, no? Ang punuan maila. Ang bunga maila sa punuan. Kung ang punuan masakiton ang bunga. Kung si Kristo atong punuan, and then, makita sad siya sa atong binuhatan. Lisod kayo magangkunang konta nga, ako sakto kami, no? Kumusta yung binuhatan? Nakita bang Ginoo diha? Amen? So again, ako ni balikon igsoon nga, dili dito mabag-o kung kita-kita ra. Last line, no? Sa akong gibasa ganina, kung wala ako, wala kamoy mahimo. No? So bisan unsao na to nga magbag-o ta, di gyud ta mabag-o kung dili nato i-appeal si Kristo. Apan sa diyang i-appeal nato si Kristo nga atong Ginoo sa atong pag-bag-o, tinud-anay gyud tang mabag-o ug dili na mabalik sa tong kaniadto. Ingana ko mga amigo. Ingana ko. Ako ning gisulti. Nganong isog ko mosulti ni kay ingana ko. Sa una, in how many years ko nag-attempt kada adlaw, inigsuyop na ko. Last na ni. Apan dili mo undang ang last, no? Hangtod nag-istorya na lang ko atubangan sa kahoy kay natandog na dai akong utok ni saka na akong kabuhi, hingbalhin na sa utok. Mahadlok na ko sa akong anino, nakit-an ako nila, nakit-an ko sa akong mama nga nag-istorya sa kasagingan, nga way tao saging ra. Mag-istorya ko nga ako ra usawa na. So nagplano ko mabag-o siya ug attempt nga mabag-o, wa joy na bag-o. Wa joy kabag-uhan nga akong natagamtaman. Apan sa dihang akong gisurrender tanan sa Ginoo igsoon. Sa dang miduol ko sa Ginoo, nakigrelasyon ko sa Ginoo, na ako'y koneksyon ni Lord, siya nga akong punuan. Nakabaton ko, tinud-anay kabag-uhan. Amen? So tinuod ay dyan ang balaang kasulatan nga kung wala siya, wala tay mahimo. So to all of the viewers right now, kung gusto ta nga magpadayon ang kinabuhi nato nga naay tinud-anay kabag-uhan, or kung gusto ta igsuon nga makabaton tag tinud-anay kabag-uhan, dili gyud na mahitabo nato kung kita-kita ra. Apan kung mo commit ta og relationship ni Lord, kung mo connecta, mao na connect or relationship, sigurado nga ang kabag-uhan nga atong gipangandoy atong matagamtaman. Og sigurado nga ang kabag-uhan nga atong pangandoy nga kana bitaw giingon nila og mulahutay. I remember my classmate igsoon nga pulis na karon.
So akong classmate sa pagkapulis sa una mga igsoon, dili na ko isulti og babae o lalaki. Pagkadungog niya nga na pastor ko, niya ning wala ko ning padayon sa pagkapulis igsoon. Ingon siya nga, Brad, unta ang imong kabag-uhan mo padayon na. Unta dili lang na karon. Kay lisod ra ba kabag-uhon kay adik kay ikaw may kinaadikan sa akong classmate. Ana akong brada, pulis ta na karon. Katawar ako. No? Katawar ako igsoon. Pero akong nabantayan igsoon sa dihang wa jud ko mibiya sa Ginoo. Kayo sa gingon ni Re? Ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya mamunga. Now, igsoon wala jud ko mibiya sa Ginoo, wala ko mo distansya. Akong gihimo Lord, tabangi jud ko mauna ni. So sige kog naka-connected ko. Always ko naka-connect sa Ginoo. Niya ako mga classmate nga mga pulis na karon sige dai sila bantay nako. Delikado ni si James. Mabalik ni. Hangtod karon igsoon, grasya sa Ginoo. More than 12 years nako. Last January, mao to ika 12 years nako niya. Kuan naman taron March. So more than 12 years ko nga na set free gikan sa mga makadaot nga bisyo. Gikan sa mga lain-lain nga addiction. Shabu, sa pagyod, sigarilyo, inom. Porn addiction, kasabot mo porn, bold, mga laway. Mao na akong paborito nga mga website sa una. No, daghan nga mga addiction ako nga mga ngilad ug dili maayo. Addiction sa babae igsoon. Bisag ingani lang niya kung naong igsoon pero nani dihog sa yawa sa una daghan kog giilad. No? Di lang paghambog napo koy ubay-ubay nga nabuntisan so nawa tanan. Tinga sila, hala. Nabag-o na gyud si James. Bay, si James nabag-o na gyud, no? Mao to igsoon nga ako naman ning gi-share nyo nga usa ka panimbaho na mo nga maestra jud mismo nako. Ming simba, gitanaw jud ko niya maestra nako sa college. Kauban sa akong best friend nga iyang bana na karon, nagdayon man sila. No? Kunya I remember na maylo pa ko to kininto sa una kay gisuyop nako. Pinahutdan kog budget ba. Wa siya katuo igsoon sa kabag-uhan. Apan nakabaton ko kabag-uhan, tinuod ang pulong sa Ginoo kay ning konekta ko. Ning dut-dut ko wa jud ko mobiya. Sa dihang akong na-encounter ang kalami sa Ginoo, wala ako imbiya. Ang iyang presensya, wala ako ning biya. Ang banggiitang adik-adik sa una igsoon. Ako bitaw ning gi-share sa akong vlog na ako gi-vlog atong mga niaging mga buwan unsa to nga. Usa sa akong barkada ning ingon nga, bay. Kani laging mga kaning nasa wala pa nangalagad sa Ginoo, normal naman na nilang terminology or expression nga buang bitaw kabantay mo ingon siya nako, bay, buang nga wa ko magtuo ba. Ana siya nako akong barkada. Wa ko magtuo ba nga sa una ang banggiitan nga tig-deliver og shabu. Kabalo ko nimo say mga adlawon ka. Sayo kay ka mauwanan. Pero way makapugo nga mag-deliver ka og shabu. Ang akong ikasulti nimo bad bay mao ni. Sa unang banggiitang tig-deliver og shabu karon tig-deliver naman inon sa pulong sa Ginoo. Siya na bless mismo igsoon ngano man. Nganong naingana man ko. Tungod kay ning connect ko sa Ginoo. No? Ning tapot ko siya ang akong gihimong punuan, ako iyang sanga. And of course, ning bunga ko, ug sa akong bunga nakita si Kristo. Igsoon dili lang paghambog, yes, daghan kay ning bas na ko kay wa kakita nako, wa ka ila. Daghan kay mga defender sa ilahang mga tinuohan reliyon, ning bas nako pero gipang black ra nako. Pero wala sila kay bawo nga pila na kabuk mga drug addict, mga kriminal, ang uban hitman pa. Pila na ka mga grabe banggiitang adik-adik nga nabag-o nang alagad sa Ginoo. Kay ako'y gigamit sa Ginoo kay nakakita sila sa akong kinabuhi nga napamanday paglaom, tanawa ng tawhana, banggiitan. Tanawa na adik pa man ako, pero nabag-o na himong pastor, napaday ko chance. Ako sad ang gigamit sa Ginoo. Ngano man na, nganong naingana man na, tungod kay ning connected ko, nakigrelasyon ko ni Kristo, siya nga akong punuan. Ug ako ang sanga, ug yaning bunga ko, ang akong bunga, nakita si Kristo. Amen. Mao ni karon. Kunya nagpadayon ang kabag-uhan igsoon ang uban mangutana, mga brad na ko diha, mga long live kayo. Brad, long live ta. Abante uban sa grasya sa Ginoo. Giingnan ko. Brad, nabag-o na ko ron, brad, unya. Bag-o pa kayo, usa ka semana pa ko nakaundang. Giunsa nimo, brad, nga nakapadayon ka ang brad, magpadayon ta mao niyang pulong sa Ginoo. Ayaw og buwag sa punuan. Amen. Kung gusto ta nga mapadayon ang atong tinudanay kabag-uhan, kung gusto ta nga magpadayon atong kabuutan, ayaw buwag sa Ginoo. Amen. Ayaw buwag. Kung lagi ka, perminti ta naka-connected ni Lord, ni Jesus, nga mao ang atong punuan. Ayaw buwag yun, no?
Ayaw distansya. Ayaw kang-a sa imong relasyon sa Ginoo. Basta dili ka mo kang-a, magpadayon na imong kabaguhan. Magpadayon ka nga nabag-o nga makita si Kristo. Apan kung magkumpiyansa ta, brad, mga igsoon, mo kang-a ta, mo disconnect. Ang meaning aning disconnected, na putol ta. Amen? Once mo kang-a ta, mo distansya ta, mo sugot mo sa dili, igsoon, mo balik gin mo sa kaniadto. Matingala ka igsoon nga ganahan na ka musuyo og syabo, lami naman rin nangita naman ko atong tamaa. No lami na ihubog-hubog, lami na marijuana. No lami na manghilabot og babae, dili nimo asawa, imo nang hilabtan nga naman. Mingbalik ka sa naanda nimo nga kinaiya, binuhatan, bisyo. Mibalik ka sa imong mga addiction nga naman. Ning disconnect man ka once ang kahoy, ang punuan. Once ang sanga mo disconnect sa punuan, di gyud na siya mamunga. O kung naaman siya bunga ikson niya, ning disconnect siya, mapupo gyud, mamatay tong bungaw niya, di na siya mabunga og balik. Ngano man, ning disconnect man siya. Mo na ikson akong gi-encourage ninyo this evening. Ayaw gyud itugot nga mukang atas tong pagpangalagad sa Ginoo. Kada adlaw ikson hatag tagigayon ni Lord. Ayaw sugot ikson nga kana bitawng dili nimo masinati ang presence ni Lord every day, but let it be in Jesus name I pray. Nga taliwala sa tong kabisi, muhatag yung tawag time ni Lord, especially kanang early in the morning, the first part of the morning, igsoon, ihatag na to sa Ginoo, magwan-unwan ta ni Lord, makigistorya ta sa Ginoo, igsoon. No, kay lisod, mukhang ata, mubalik yung ka, matinga ka, hala, matintal naman kung ano, manidi man ko yung gani, natintal na ka, kay wana ka ning bunga, ni kang naman ka. Ingon na balang kasulatan mga igsoon, once mo disconnecta, muundang atong bunga, apan kung magpabilin ta sa punuan nga mao si Kristo. Magpabilin ta nga hingpit or laom or let's say ang atong relasyon sa Ginoo nga grabe ka hugot. Hugot walay kang-a, igsoon. Magpadayon ang atong kabaguhan. Ang atong pagkabuutan mo sustain, magpadayon. Ngano man wala man kanibuwag sa punuan. Amen. So, importante, ikson nga, perminti ta connected ni Lord. Dili kumbensaan. Bisan pag mapastor ka, banggiitan ka, alagad sa Ginoo, gibag-o ka sa Ginoo, sa kapila pa ka, gibag-o sa Ginoo, ikson. Apan kung mo disconnect ka, tungod sa imong kabisi sa trabaho, negosyo, unsa may gikabisihan nimo everyday, nyo mo na hinungdan nga, waka kabantay, nga ni kang-a ka kay, ang yawa, manggod, ikson, base sa akong experience, ang yawa, usahay bisihon ta sa yawa sa mga butang nga dili sala. Dili siya sala apan nahurot atong panahon sa Ginoo. Dili siya sala apan wa na tay time pagbasag Biblia, pagampo o pagdaig sa Ginoo. Bantayana na igsoon. Satan is very wise. Timan ni igsoon si Lucifer, ang demonyong kibol, ang yawa. Usa sa sinaligan na sa Dios sa una. So dili siya kumbensaan. Matod pa sa pulong sa Ginoo nga atong gipamalandungan gahapon, pwede siya mahimong anghel sa kahayag. Kabalo siya sa imong weakness. Mga na ayaw kumpiyansa igsoon. Ayaw kumpiyansa. Ayaw jug kang-a. Ayaw kumpiyansa ng busy ra kay ka sa imong pag-eskwela, sa project, sa activity sa school. No? Busy ra ka sa imong negosyo, sa trabaho. Kay maunay karon gigamit sa yawa ang atong kabisi. Dili siya sala man. Kay of course, para man sa panginabuhian nato, for us to survive. Kay diha man ta naka-income pero bantayin na igsoon sabayan na sa yawa. Ay kumpiyansa. Kaya kung nabantayan karon nowadays si Satan ang yawa, diri siya mingtira sa bisi. Bisihon ta sa mga butang nga dili sala apan wa na tay panahon sa Ginoo. O kay balo ba mo igsoon, sa dihang wa na tay panahon sa Ginoo, dakong posibilidad nga mukang ata, mo distansya ta, malayo ta sa Ginoo. O kung malayo ta sa Ginoo igsoon, delikado, why? Kay mubalik tas atong kaniadto. Mubalik tas nung binuhatan sa una nga wa malipay ang Ginoo. Mao na nga ayo kumpiyansa igsoon, no? Kupot. Amen. Kupot kanunay sa Ginoo igsoon, no? Simpig kanunay dot every day. Duol sa Ginoo. Ayaw palipat sa yawa igsoon. Ako mong gihangyo igsoon nga pagampo mo kanunay og discernment aron maka-discern mo sa every opportunity. Kay wa ta kay bawo mga igsoon nga nay mga opportunity nga gikan dahil siyawa ba, no? Nya nalipat ka nya, nabisi ka nya. Dili man siya sala pero
Wala kay time sa Ginoo. Mao na bantayanan igsoon. Mao na gingon ni Jesus nga watch and pray so that you will not fall into temptation. Amen. Di kumbensaan nangalagad ta sa Ginoo. Praise God. Na mga viewers karon diha may shout out 445 viewers. Maybe ang uban nyo diha na namoy kabag-uhan sa Ginoo. Maybe ang uban diha nakasinati na mog milagro sa Ginoo. Apan ang amoy kasulti igsoon, ayaw kumpiyansa, ayaw pagkangayaw, pagdistansya. Apan kundili lagi tayong nakadikit kay Lord. Amen. Nakadikit ba? Nakakapit unsa man diha, ning simpig, ning dot-dot, naka-connected, dili kita mo kang-a. Mao ni kang-a. Ang kang-a igsoon, ang distansya equivalent to naputol ta ning bulag ang sanga sa punuan. Kung once mo bulag ang sanga sa punuan, dili magpadayon ang atong pagkamabungahon. Dili magpadayon ang kabag-uhan nga atong natagamtaman. Mubalik o mubalik tas kani ato tinga ka uhaw naman kay kagtanduay, lami naman ni suyok. Tinga ka igsoon nga kusog na ka mamakak, magmarites na ka, nibalik ang imong kaniadto nga dili maayo kay ni kang nga amang ka. So igsoon atong paningkamutan uban sa tabang o grasya sa Ginoo. Maningkamot ta everyday nga makahatag yung taghigayon panahon sa Ginoo. Dili kita mukang away kumpiyansa igsoon kay ang yawa naglibot-libot ra. Matud pa sa balaang kasulatan nga si Satanas sama sa leon nagngulob, naglibot-libot kanunay nangitag tukbunon o kinsay ang tukbunon. Kita nga mga Kristohanon ang manog iyang birahan hilabtan to niyang iyahan na katungwa ng alagad niya, iyahan naman to. Kita nga naas Ginoo ng alagad. Kita nga gigamit sa Ginoo. Kita nga naay relasyon sa Ginoo. Maningkamot ang yawa nga bungkagon atong relasyon sa Ginoo. Mukang ata. Kay aron makakita siya doorway, makakita siya entry point nga atakihon ta igsoon. Unya mabalik ta sa kaniadto. Amen. Love. Tog na ka love. Makain ta og tubig. Okay? Way kumpiyansa igsoon. Ang kabag-uhan nga naa nato karon uban sa tabang sa Ginoo, dili ka kumpensahan kay pwede ta mo balik sa agi kung mo distansya ta mo kang atas tong pagpangalagad sa Ginoo. Ako igsoon more than 12 years na ko nga ingon nga alagad sa Ginoo. Taas na po na kong higayon nga nagsige kog wali, nagsige kog lecture sa mga kapulisan. Daghan kog kasinatian, mga nagian, ug daghan kog mga testimonies nga nadunggan. Nga daghang mga banggiitan, nga mga adik-adik, mga bisyoso sa una, nangalagad sa Ginoo apan ning balik ang ughangtod karon, wa pa kabalik sa Ginoo, wa na kabalik, naglisod, nagbalik. Kay ngano man, nagsugod na igsoon sa dang busy sila kaayo sa ilang trabaho, sa ilang negosyo. Busy kay sila sa ilang mga responsibilidad everyday sa ilang balay. Wa sila kabantay, mingkang-a na day sila. Ang ilang relasyon sa Ginoo, may distansya na day sila. Ming disconnect na sila. Kanya kabalo naman tayo igsoon sa sambingay. Sambingay man eh. Once ang kahoy mubiya sa punuan, ang punuan mao si Kristo. Once mubiya ta mo disconnect, maputol. Dili na gyud ta mamunga. O ang atong bunga, mga laos, mga matay, dili na mo balik. Kaya nga naman, ningkang-a naman ta, disconnect. Amen. In other words, ang ato ang kadautan kaniadto, mubalik ta. Amen. No? Mubalik ta unya, mabackslide ta. Nga naman, ningkang-a man, munang ayaw kumpiyansa. Ayaw kumpiyansa. Kaya ang yawa, di kita niya undangan. Naagi na siya. Samtang napatan ining kalibutan na grabe ang yawa sig libot-libot. Kay dili gusto ang yawa igsoon nga magpadayon ta nga mga lagad sa Ginoo. Dili gusto ang yawa nga ang kabag-uhan nga atong natagamtaman karon sukad nga lagad tas kay tas-an magpadayon. Gusto sa yawa nga mabalik tas kaniadto. Mao nang ayaw kumpiyansa, no? Tagaanta mo og tips igsoon ako ning ibalik-balik nga mga pamaagi kay mao ni akong gihimo. Para magpadayon ang among hingpit nga relasyon sa Ginoo everyday, basa og Biblia. Mao na una, basa og Biblia. Biblikal na pastor, yes. Ingon ang Joshua 1:8. Adlaw o gabi mamalandong ta, dili nato ibulag ang kasulatan, ang scripture. Kung dili mamalandong ta sa pulong sa Ginoo, adlaw o gabi. Again, para magpadayon ta nga nakadikit lagi kay Lord, no? Nakasimpig ta, connected. Nagpabilin ta, kada adlaw basa og Biblia. Amen? Kung labing maayo, adlaw gabi
buntag, before matulog. Amen? Aside from that, igsoon, ampo. Kada adlaw ampo gyud. No? Ayaw lang po ng ampo nga, Lord, salamat, mana, ayaw. Kana yung heart to heart to, di ba? Kung muklaim mo nga naa mo'y relasyon sa Ginoo, di gyud na ninyo mantinilan ang Ginoo. Kabantay mo nang nay mga nag-uyab. Magtiayon, na sila relasyon. Tanawa ng mga nag-uyab, magtiayon, mag-istorya. Serious kayo, love. Kumusta naman, ano ba? Love. Asa na itong kuhan, gimingaw. Kahinumdum ka to. Grabe ilang mga date. Kung tinuod ta nga na relasyon sa Ginoo, ayaw siya mantinili o istorya nga, Lord, salamat, nakaginhawa pa ko ng adlaw. Man na, bantaye ko, amen. Man na, no, dili nga na, nang nai-relasyon. Unsa man na, maunay, kanang ingana nga sinultian, kailara na. Maunay, sinultian o kailara. Pero kung naatay, gitawag og intimate relationship ni Lord, lahi gyud. Lahi ang atong conversation. Lahi kayo, no? Lord, good morning. Salamat, Ginoo. Nakamata na po ko, daghang kay nangamatay ron apan, buhi pa ko nimo, Ginoo. Lord, salamat sa libreng gininawa, maayo jud kay ka, Ginoo. Love jud kay ko nimo. Ingana, kanang heart to heart talk with the Lord, igsoon every day. Usa na siya kapamaagi nga naka-connected ta, nagpabilin ta sa atong punuan. Una, basag Biblia, ampo. No, basa sa Biblia, ampo adlaw-adlaw. And then aside from that, worship, no, magdaay ka sa Ginoo, mag-awit ka sa Ginoo igsoon. Maminaw kag mga worship song. Pwede na nimo sabayon igsoon early in the morning. Ampo, basag Biblia. At the same time, maminaw kag worship song, mukanta ka sa Ginoo, no? Na kay personal devotion ni Lord every day. Kung imo nang buhaton permente, sigurado nga dili jud ka mukang sigurado nga kanunay ka connected sa punuan nga mao si Kristo. Ug once kanunay ta connected sa Ginoo, igsoon ang tinud-anay kabag-uhan nga atong natagamtaman karon magpadayon. Unya mas mubunga pa jud daghan tan-awa. Balik ko nako. Ingon si Jesus, ang magpabilin kanako ug ako diha kaniya, mamungag daghan. The more ta magpabilin sa Ginoo, the more ta maka-connected ni Lord. Ang bunga nga naa nato karon, mas mo grabe pagyud, mas mo grabe niya, mas mahimo pagitang blessing. Pero Hinoo, naalam po other side na medyo na murag negatibo, pero para nato okay kayo man ano, panalangin man ni nato kay the more sa tamubunga, the more sa tabatuon na mga paglutos, pero okay ra, kinaon naman na nato, normal man na. Na imubas na to, makadaghan atong follower, makadaghan atong basher. Ana ra na, normal na. Gibato ka, namunga na ka, ana ra na, no? Praise God for that. Again, igsoon, gipinumduman ta sa Ginoo ning taknas kagabhion nga, kung gusto ta nga mulahutay, musustain ang kabag-uhan nga itong natagamtaman karon. Praise God, kung nahigawas tas lain-laing makadaot nga bisyo, kung gusto ta nga magpadayo na, pabilin sa Ginoo. Amen. Connected ta kanunay ni Lord. Ayaw kang ayaw distansya, ayaw pailad sa kabisi. Kayo say, ang yawa, bisihon ta sa mga butang nga dili sala. Apan wa na pud tay panahon niya sa Ginoo. Wa ta kabantay ning anam na tagkang ug once mo anam tagkang wa ka kabantay nga naputol na data, na disconnect na ta sa punuan ug matinga ka, lami naman uhaw na magayo. Di ba? Lami naman isuyop oy. Lahi na ka mausab ka ngano man. Disconnect naman ka. Apan kung gusto ta nga mulahutay ang kabag-uhan, kung gusto ta nga makabaton pa yung tagdaghang bunga, sigurado nga, dapat naka-connected ta kanunay ni Lord. Amen? Ingana kanindot igsoon. Kay nga naman, kung wala siya, kung di ta connected, wala tay mahimo. In other words, wala tay mahimo sa tong pagpaningkamot kada adlaw, dili ta mo uswag, dili ta mo success kung wala ta nakakonekta kay Lord. Apan kung kanunay tang connected ni Lord, dili ta mo buwag, dili ta mo biya, dili ta mo distansya. Amen? Sigurado nga ang bunga magkadaghan igsoon. Sigurado nga ang bunga nato mulahutay nga magkadaghan pagyud. Amen? Mahimo tang fruitful kaayo ang atong kinabuhing Kristohanon. Unya daghang mga tao mapanalanginan nato. Amen? Daghan ang mabless nga anuman tungod sa bunga. Kabantay mong mga kahoy nga daghang kay bunga. Yang mga bunga, mga hinog, lami kita na no? Ninduta maning kahoy, ay tamis ra ba kining manggahan? Lindot lang tawon. No? Makahatag og maayo nga pananawon sa mga tao. Ingana sad ta. The more we get connected to the Lord, the more ta nga adunay hingpit nga relasyon sa Ginoo. Dili gyud ta mo kang
Pirmi ta mo dikit, mubunga ta mubunga, wa ka kabantay, nahimo na day kang panalangin sa uban. Gihimo na day kang inspirasyon sa uban kay na bless siya sa atong kinabuhi. Amen. So ingana kanindot ning dili ta mo kang-a, dili ta mo distansya sa atong pagpangalagad sa Ginoo. So again, Ikson, usa ka pagpainumdum kanato ni Lord tonight, this evening, dili jud ta mo kang-ano, every day we will spend quality time with the Lord in meditating His Word, and of course prayer and worship. Kada adlaw gina. Amen. Kung ato nang buhaton, gahi ta mo kang-a, gahi ta mo distansya niya, ug magpabilin, magpadayon ang bunga sa atong kinabuhi. Ang tinuod-an kabag-uhan nga atong nasinati magpadayon, og daghang tao mapanalangina nato, daghang tag tao madala ngadto sa tiilan sa Ginoo. Kay ngano man nagpabilin man ta kanunay sa Ginoo. Amen. Ingana kanindot nang dili ta mo biya sa Ginoo. Ingana kadiyot nang kanindot nang dili ta mo bulag sa Ginoo. Kay ngatong kinabuhi nindot kayo tan-awon, nindot kay sudungon sa mga tao sa palibot. Mahimo tang blessing. Amen. Let's pray. Hallelujah. Labing gamhanan ng mga Diyos, salamat sa imong pulong, sa imong mensahe, Lord God. Imo ming gipahinumduman nga kung gusto mi magpadayon nga magmabungahon, kung gusto mi Ginoo nga magpadayon ang kabag-uhan nga among natagamtaman, kinahanglan kanunay mi nga naka-connected nimo. Kinahanglan, Lord, nga dili gid mi mo kang-a mo distansya sa among pagpangalagad kanimo. Tabangi mi, Lord. Kaya kung wala ka, wala kami mahimo. Kung wala imong tabang, imong grasya, Ginoo, makabalik jud mi sa among kaniadto. Apan kung imo ming tabangan, sigurado nga makalampos mi, makalabang mi, bisan unsa kadagko sa mga unos sa among kinabuhi. Again, tabangi mi, Ginoo, nga dili jud mi mo distansya. Dili mi malipat sa kabisi namo, nga malimot mi, nga tungod sa among kabisi, wala na day mi panahon or higayon nimo. Tabangi mi, Ginoo, konbiktar mi. Let your Holy Spirit, Lord God, magakonbiktar namo kung naunsa na among pagpangalagad nimo, kung nalayo na ba mi nimo, kung nikang-a na ba among relasyon nimo, Lord God. Kay dili mi mabuhi, Ginoo, kung wa ka. Dili kompleto ang among kinabuhi, Ginoo, kung wa ka. Bisan na pa mi asawa, nami bana, nami trabaho, daghan mi kwarta, apan sayang ang tanan kung wa ka namo, Ginoo. So Lord, dili mi gusto nga mo disconnect mi nimo. Apan Lord, gusto mi nga lagi mi, kanunay mi, pirmi mi, naka-connected nimo. Hallelujah. So Lord, tabangi mi. Eh kung wala ka, wala kami mahimo. I pray right now to all of the viewers, Lord God, nga hangtod sa imong pagbalik, naka-connected jud mi, Ginoo. Grabe jud ang among kapit nimo, Lord. Bisan unsa ka kusog sa hunos, di gyud mi mo bulag nimo, di mi mo distansya, kay diha kanimo na ang panalangin, diha kanimo na ang pabor, diha kanimo na ang kadaugan, diha kanimo na ilain-lain nga mga breakthroughs among kinabuhi, diha kanimo naa ang bunga. Apan kung mubulag mi, mahimulag mi nimo, mga matay gyud mi, Ginoo. Kaysa nga naman lang mi, wala na mi naka-connected nimo, unya maundang ang among bunga, mabalik mi sa among binuhatan nga daotan. So Lord, I pray nga kining mensahe nimo nga among nadungog karon, Lord God, mao ni hinungdan, Ginoo, nga dili gyud mi mubulag nimo. Mao ni hinungdan, Lord, nga dili gyud mi mo distansya nimo. Tabangi mi, Ginoo. Tabangi mi, Ginoo, nga dili mi malipat sa kaaway, Ginoo. Kay dili gyud mi mabuhi, Ginoo, kung wala ka. Dili kompleto among kinabuhi kung wala ka sa among kinabuhi, Ginoo. Lord, I pray sa tanang mga viewers karon nga padayon kapag kupot namo, Ginoo. Giyahi mi kung namay nagtan-aw karon nga ning distansya na siya. Lord, tabangi sila nga ma-renew ilang first love nimo. Mabalik ang ilang ka-close nimo, Ginoo. Holy Spirit, i-guide ang matag usa nga nagtan-aw karon in Jesus name. Lord, again, salamat sa imong mensahe. Salamat sa imong presensya, salamat sa imong pulong. This time, Lord God, nagpadayon kami pag-ampo sa mga OFW. Nagpadayon kami mag-ampo sa mga seaman, mga higala na mo nga nagtrabaho sa lain-laing kanasuran. Lord God, padayon kapag kupot sa ilang kinabuhi. Padayon kapag tagbo sa ilang panginahanglan, paghatag og pabor, paghatag og kaayuhan. If ever naay nagtan-aw nga mga OFW karon nga naay balatian, naay nagtan-aw nga mga OFW karon, Ginoo, nga gimingaw na sa mahal sa ilang kinabuhi. Lord, i-comfort, Lord God, in Jesus' name.
And I pray, Lord God, nga dili sila malipat nga magsigig tigom sa ilang income. Kung dili, ilaha kang inumduman kanunay, knowing that you are the source of the blessing. You are the blesser. Og ang blessing nga naa nila, gipiyal ranimo nila, ikaw ang tinuod nga tag-iya. So Lord, ay itugot nga malimtan kanila, but I pray nga ibalyo nila ang blesser. And I pray also, Father God, nga taliwala silang kabisi, muhatag yun sila higayon nimo. Ilang atimanon, ilang relasyon nimo. Kay usa ka adlaw, ang among relasyon nimo, maunay mo atubang, dili ang among tinigom nga daghang kwarta, Ginoo. Mabiyaan ra ang tanan, Ginoo. Mubarog ang among relasyon nimo nga hingpit. Again, thank you. I-bless sila. Keep them safe in your arms, Lord God. Tabuni sa mong balaang dugo, Ginoo. O kanunay tagaig mayong panglawas in Jesus' name. Lord, thank you. Salamat kayo, Amahan. Salamat, Ginoo, sa imong kamaayo. Salamat sa imong presensya. Holy Spirit, thank you so much sa imong mga revelation nga imong gi-reveal kanamo tonight. So this time, Ginoo, magpaabot mig mga milagro gikan kanimo, magpaabot mig mga dagkong butang, kahibulungang butang nga gikan kanimo. Pabuto namo ang panalangin nga imong giandam kanamo. Pabuto namo uban sa dakong pagtuo, Ginoo. Himua lamang kaming kapiyalan, kasaligan angayan, kay kung dili san mitakos, dili san minimo tagaan. So Lord, himo aming good steward of your blessing. Himo aming kapiyalan ug kasaligan, Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Again, magpaabot lamang kami uban sa dakong pagtuo. Mao kini ang among pagampo, Amahan, amo kini gipangayo og gipasalamatan pinaagi sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo, nga mao'y among bugtong og personal nga manluluwas, wala nay lain pa. Amen ug amen. Maayong gabi ug mabungahong kagabion, mga igsoon. Sa tanang pagsulay. Okay. Thank you. Salamat. Hapit gyud nabot og 500 viewers, no? So thank you. Salamat sa tanan. O nay naghilak. Marzo Sarcuso Panotsol. Okay. That's all for this evening, igsoon, no? Akong gipasalamatan dahil Ginoo sa kusog kay nganuman og kadasi nga yung gihatag nako. Sa tinod lang igsoon, layo kayo mong biyahe syudad. Nag-drive ko nya. Kondisyon man ko. Salamat sa Ginoo naka-share gyapon ko. So that's all for tonight. See you again tomorrow. Watching from Malaysia, Brother Kenneth o Elisa Basilio. Thank you so much for always watching, brother. Kabalo na gid mo mga OFW. Namo sa akong pagampo. Dili lang dire ha. Even sa ako ang personal prayer giampo ta mo. Amen. Kay nasayod ko nga dili lalim inyong kinabuhi. Amen. So again, that's all for tonight. See you again tomorrow ug makahatag og higayon kay manglakaw ra bagud mi. No? But as long as I have the opportunity, mamalandong tas bulong sa Ginoo. Amen. So I pray and I declare God's protection sa atong pagpangatulog karon, sa atong pagpamahulay, ubanan ta sa presensya sa Ginoo. Ug sa mga uban nga naa sa lain-lain kanasuran nga buntag udto paron og hapon, ubanan mo sa Ginoo, mga igsoon. Ang pabor ag protection sa Ginoo, ang tanan ninyong pagabuhaton, paboran sa Ginoo. Yung lakang giyahan sa Ginoo. Amen. So this time akong ibalik tanang dungog ug himaya sa tong buhi nga Dios. He alone deserve the glory. Walay tao na isa, walay relihiyon. It's all about Jesus. Amen. So nga kung ikabilin, igsoon, kanunay lang tayong ampo ug amping kanunay. Amen? And again, before na ako ni-end, salamat kayo sa mga subscriber. Kita rin yun ning Ronel Ortega, Brother Ronel Ortega. Usa ni sa subscriber, mauna hinungdan o ilanan kang na-green. No? So thank you sa mga subscribers, mga viewers, mga followers. And before I end this, I just want to remind everyone nga just invite your friends and loved ones to follow our page para ma-bless po sila. Dili kay kamure, ma-bless sila po. Sister Annalisa, one of our subscriber, thank you so much, sister. Ang Diyos magapanalangin kanimo. No? So, again, that's all for tonight. Good night, everyone. See you next time. Again, God bless. To God be the glory. Mga brother ko long live ta. Oy, Sir Paul, dili na po di ay madayon atong firing karong pizza utso. Okay? Kung amigo ni nga pulis, dili na po di ay madayon atong firing karong pizza utso next Friday. Na po inig 22. Perminti ta, adjustable ya, no? Anytime! Okay? Anytime. See you. Thank you, Paul. Thank you. God bless. How I wish the promised land igsoon. Amen, sir. Kalami sa promised land. Amen? No? So mga kaliwat na ni Caleb o ni Joshua. Okay? Moritsta. Pohon! Na i-promise lang na nagpaabot igsoon. Kupot. Pabilin tas Ginoo. Again, good night everyone. See you next time.
God bless.